nila ang atong kasing-kasing natugod sa kasubo nga ikamatay. Pabilin ka mo dinhi o pagtukaw ka mo uban ka na. O sa nakalakaw siya sa unahan ug gyutay. Siya miyapa og nag-ampo nga nagaingon, amahan ko kung mahimo man ipasayo lang kanako kining kupa ngani sumala sa imong pagbuot kundili sa imo. Otro wala ko magsunan 39 sa last nga kasulti. Dili sumala sa akong pagbuot kundili sa imo. Praise the Lord. Pagdala ako sa mensahe sa pulo sa Diyos. Not my will, but thy will be done. Praise the Lord. Hallelujah. Gagin ako ang isuon sa pag-apo. Brother Joel Orias sa pulo sa Diyos. Praise God. Hallelujah. Galay kong Diyos, hallelujah. Dinalaman ko ni ikaw, Diyos, minahagat na ng kayo. Ikaw, Diyos, mga hagat na ng kadapi. Hallelujah. God, hallelujah, pinimasa sa among alaga. Lalo, kami ni mula ba yung kawang sa mga kalangan. Lord, may ito pinipagay ka ng mga siya. Hatay ka ng kalipong sa kanyang. Tapos, alaga na ito sa ikaw. Hallelujah, hatay ka siyang mahiyong pagpahuli. Masaktan na mo, God. Hallelujah, ikat ang pumunta. Ikaw ang langit ka mga kapanasyon. Amen. Amen. Tagaan nato masipag pagpalantang ang atong gibere balik ang suunan. Hallelujah. God, ang kapasalamat. Mga paghugyo ang atong kanilya. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Come on, church. Hallelujah. Atong tagaan masipag pagpalantang. Mga tagaan ang atong gibere. Mga tagiya sa atong kusog. Mga tagiya sa atong kalabuhay. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Magaling ko ng tanan, mga igsuon ang Diyos, mga panalangin. Praise God. Salamat kayo, mga igsuonan. Hallelujah. Sa presensya sa Ginoo. Salamat usab sa mga pamatanon nga maoy nagadumala. Praise the Lord. Hindi karon na buluhaton mga igsuon. Praise God. O salamat sa Ginoo. Hallelujah. Sa mga sympathizer, sa mga bisita, mga young people. Praise the Lord. O ingon man sa itong igsuon, nakabalik pag-luaw. Teacher Jeremy. Praise the Lord. Ating po makalimot niya. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo nga nakabalik o bisita, mga igsuon siguro na sila activities din mga igsuon na. Praise the Lord. Hallelujah. O salamat usap sa mga amahan kagahapon mga igsuon. Tanong o saging. Praise the Lord. Hallelujah. So, ang natanong nato dito mga igsuon, inabot na o 40 plus kapuluan mga igsuonan. Pero napapakulang din Joel? Ako pa. Praise the Lord. Wala pa nakatunga mga igsuonan. Praise the Lord. O salamat sa Ginoo. Tanan. Kanunang tayo itanong, doon na kita'y aningon. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At talagang praise the Lord. Praise God. O wala naman siguro ko yung nakalimtan. Praise the Lord. O salamat sa Ginoo. Mga kaigsunan na ito, no? Wala na ito nakauban karon sa pagsimba sa itong Ginoo. Praise the Lord. Ako ba, hindi magkakaroon yung igsuon. Sabi na sa mga kaigsunan nga, kinahanglan diya kayo muagi mga igsuon. Sa sitwasyon, kung nakalili ka rin maagi diha tulad sa kadagog, siguro mo ang hingungdan nga nawala sila na itong ikauban mga igsuon ko. Praise the Lord. O kako na gato, nagatanaw po sila karon mga igsuonan sa mga panibahon. Praise God. Hallelujah. Nga sa diin mga igsuon, ang inuusap, magkapamuhan sa katagusan nila kinabuhi mga igsuon. Praise God. Ang uban na sa balatian. Praise the Lord. Ato i-pray mga igsuon, ang Diyos, mag-aayos sa balatian. Amen. Hallelujah. Magatago sa tanan natong pagpanginahanlan mga igsuon. Amen. Ato ba na ginatuhuan ng provider atong Diyos?
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dili sa kalibutan mga igsuon tunay tulo ka hindi ba kabubutot ang nag-operate di ining ato karon nga kalibutan. Praise God. Hallelujah. Una mga kaigsuonan, hallelujah, kini ba kabubuton sa Dios o kag ikaduha kining kabubuton sa tao o kag ikatulo kining kabubuton sa yawa. Praise the Lord. Hallelujah. Karon kini nag-operate mo nagapliho sa ato ang karon nga panahon mga kaigsuonan kining tulo ka klase mga igsuon nga kini magkagustuhan o kabubuton mga kaigsuonan nga sa atong panahon karon mo kini nagapanglihok mga igsuon ko. Praise God. Apan ang pulong sa Dios mga kaigsuonan, hallelujah, nagapahinumdom nga dato mga igsuon nga gikan nga sa nagdiomon ang tao mga igsuon sa Dios mga igsuon ang talagbutang gikan yun sa Ginoo mga igsuon. Hallelujah. Ang atong lawas iya kini sa Ginoo mga igsuon. Ang atong dalan mga kaigsuonan iya kini sa Ginoo. Ang atong kinabuhi mga igsuon kini gihatag sa Dios kanato mga igsuon. Ang atong kusog, hallelujah, gikan kini sa Ginoo mga igsuon. Hallelujah. Ang atong Panginoon mga kaigsuonan niabot na ba mga igsuonan sa matagay katuigan kinigikan sa Dios mga igsuon. Ang atong sagalan iya kini sa Ginoo. Ang atong panimalain mga kaigsuonan iya kini sa Dios mga igsuon. Walay na akong aning tanan mga igsuon. Hallelujah. Ang Salmo 24:1, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Nag-ingon niya ang pulong sa Diyos, hallelujah, nga ang kalibutan iya sa Diyos. Amen, hallelujah. Ang kalibutan iya sa Ginoo mga kaigsuonan, hallelujah. Ang yuta iya ni Jehovah o ang pagkapulo ni Ana. Ang kalibutan o sila nga nagapulo ni ini iya sa Diyos mga igsoon. Amen. Walay ato mga igsoon. Amen. Hindi mo dapat malaki ato ani. Usa may ato ni ay. Kini ato tribo ang ato kabubuton. Amen. Hallelujah. Praise God. Yung arita din sa balay sa Ginoo nga ato ning kabubuton mga kaigsuonan nga musimba ta karon sa Ginoo nga atong ihala na atong kagalingon mga kaigsuonan, hallelujah, diha sa kinalaan sa atong Ginoo mga igsuon nga sa iming adto ta mga igsuon, hallelujah, nga atong busog atong inahatag ngadto sa Ginoo diha sa mataghan sa kaniya mga igsuon. Kay ang Diyos wala tayong pakisama o grupo. Amen. Amen. Nga po hindi kanya mandar-bandar. Apan ang Diyos, i-respect niya mga kaigsuonan, hallelujah, ang ato aba kaupot-upot sa inyong himukon mga igsuon. Apan ang pulo sa Diyos, pag doon tayo himukon sa Ginoo, ang Diyos sa pusugod sa pagpamuhat sa ato kinabuhi. Amen. Amen! Hallelujah! Palagpakan natin ang ato ng Ginoo mga kaigsuonan. Mga kaigsuonan, gusto sa Diyos na maalagan taniya mga kaigsuonan na atong kabubuton na sundo nato ang iyang mga pulo mga kaigsuonan. Amen! Hallelujah! Nga dili ito maalagan sa Diyos na pinugos mga kaigsuonan. Apan maalagan ta sa Ginoo na nagagigan sa atong kasing-kasing mga kaigsuonan na atong nasabtan mga kaigsuonan na sabihin ang tanang nato iya kini sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Baka na ito ang Ginoo. Ang kaluwasan mo ang kabubuton sa Diyos. Paliw ko sa pagbasa ng Iso. 1 Timothy chapter 2 verse 3 to 4. Paliw ko mga nakakabat sa TV. Praise God. Hallelujah. Amen. 1 Timothy chapter 2 verse 3 to 4. Kini maoy maayo og pagkahimut-an sa pananaw sa Dios nga atong manluluwas. Nga nagatinguha nga ang tanang mga tawo mga luwas unta ug manag
pangakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Amen. Hallelujah. Palakpakan na ito atong Ginoo mga kaigsunan. Kining atong kaluwasan, maunang kabubuton sa Diyos na sa diin walay usa nato mga kaigsunan nga dili magagaplag o paghinusyon mga kaigsunan. Amen. Amen. Nalimbay mo mga kaigsunan na iluwas mo sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Nga sa diin mga kaigsunan, gibag ko ang atong kinabuhi. Nga sa diin nga sa daming-dawat na siyang pangalan na Jesus sa bautismo sa tubig mga kaigsunan. Hallelujah. Giluwas na niya gikan sa kasalanan mga kaigsunan. Praise God. Maunay kabubuton sa Ginoo nga ang tao, hallelujah, mga luwas mga kaigsunan, nga ang tao mga kaplag mga kaigsunan o paghinulson niya sa iyang pangalan mga kaigsunan. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Nga nagatinguha nga ang tanang mga tao manaluwas. Praise the Lord. Kaya gano'n man, doon naman kurita, mga igsoon, nga dilig manumbalik sa pulong sa Ginoo. Doon naman ang mga tao, mga kaigsunan, nga walang pagpakaranak sa pulong sa Diyos. Hallelujah. Ngayon ingon ang Ginoo, nga unta ang tanan, mga ruwas, mga kaigsunan, o mga kapot, o kahimalo sa kamatuoran, mga igsunan ko. Praise the Lord. Hallelujah. Maling kabubuton sa Diyos, mga kaigsunan, nga ang tao, mga kapot, o kaluwasan, mga igsunan. Amen. Hallelujah. Ikaduha, mga kaigsunan, amen. Repentance is God's will. Hallelujah. Ang paghinulson, maoy, kabubuton sa Diyos, mga kaigsunan. Paliw ko sa pagbasa, mga kaigsunan. Bahit sa iyang saad, ang Ginoo, dili langay-langayan. Okay, stop. Bahit sa iyang saad, ang Diyos, dili langay-langayan. Nagibalo ba mo, mga kaigsunan? Sa libro sa Genesis, gibuhat sa Diyos, amen, pila ka adlaw ka na? 60s. Amen. O sa ikapitong kaadlaw, ipahulay siya. Pila ka tuig sa tao ang usa ka adlaw sa Ginoo. Isa ka libo. Amen. Sa unang kaadlaw, dunay sa tao pila ka tuig? 6,000. Gikan sa pagkatukod sa kalibutan hangtod karon 6,000 years. Amen. More than 6,000 years. Ug mao na rin ginatanaw mga kaigsuonan. Amen. Hallelujah. Kaysa unong kaadlaw, amen. Hallelujah. Gihimo sa Dios ang tanang butang mga kaigsuonan. Apan sa kapitong kaadlaw may pahulay siya mga kaigsuonan. Nga sa diin kung atong basahon sa ang lain verse mga kaigsuonan, nga sa matag usa ka adlaw sa Ginoo, dunay usa ka libo ka tuig sa tao mga kaigsuonan. Nga mo pasabot mga kaigsuonan. Amen. Sa atong karon kapanahonan. Amen. Hallelujah. Nagkaroon na ang pagbalik sa atong Ginoo mga kaigsuonan. Amen. Hallelujah. Gikan kang Jesus Christ yung sa atong panahon. More than 2,000 years. Amen. O kamuban ka ron, kita to. Estimate din. Sa ilahan po nila yung pag-research. Bingon sila, Pastor, posible sa ako alam po niyo. Year 2030. Kay si Jesus Christ, 33 years siya nagsugod sa ministry. 2030 sa iya hapon. Posible. Amen. Yung balik lagi. Amen. Praise God.
O wala itong ginatanaw ang oras na pagkakiksunan nga mga Israel. Nga sa diin pagkakiksunan, hallelujah. Nga kung Israel pagkakiksunan, amen, tabangan na gani sa mga mga nasod pagkakiksunan, amen. Ang Diyos, amen, sa Yesu Kristo pagkakiksunan, amen. Ginalala iyang pagbalik pagkakiksunan, o kagana iyang pagbalik dito pagkakiksunan, kaupan na nila ang malabalaan pagkakiksunan, doon pasabot pagkakiksunan, naging sakta na ang iglesia sa Ginoo, mga kaibigan, mga nagkaroon ng panahon, mga kaibigan, di ka magkumpiyansa sa atong pag-alaga, mga kaibigan, kaya naman, ano ang napagbaling sa Ginoo, mga kaibigan. Amen. Kamubaton sa Diyos na ako, magkakapon o paghinuson, o sa maning paghinuson, mahal pagbiya, mga kaibigan, sa sala, mahal pagkalimog, mga kaibigan, sa sala, o mapadayon ka sa unahan, sa pagsunod, sa tulong, sa Ginoo, mga kaibigan. Amen. Hallelujah. At alam, praise the Lord. Amen. Ang pagkabalaan maoy kamubuton sa Diyos alang ka na. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Nga kining atong pagkinabuhi nga mataro o pagkabalaan maoy kamubuton sa Diyos alang ka natong tanan mga kaibigan. Nga sa adlaw mga kaibigan, nga atong mahimaya ang atong Ginoo mga kaibigan. Praise God. Hallelujah. Dili siya lagay-lagay. Amen. Nga mao'y pagsabot sa uban, ang natin pa niya, hinunua, amen, nagatinguhos, nga ang tanan, magkakampot o pagkilos. Praise God. Hallelujah. Basahan ang paliw na 1 Thessalonians chapter 4, verse 2. Kaya ang pagbuod sa Dios mao kini, ang inyong pagkabinalaan nga kamo managlikay sa pagkikilawas. Amen. Kaya ang pagbuod sa Diyos. Amen. Kaya ang pagbuod sa Diyos mao kini, ang inyong pagkabinalaan nga kamo magalikay sa pagkikilawas. Dili literal nga pagkikilawas, kini ba pagkisiguro kung nato mga kaigsuonan sa kalibutan. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nga sa diin, mga kaigsuonan, mao'y kamubuton sa Diyos. Nga kitang tanan, mga kaigsuonan, magkinabuhi diha sa pagkamalaan, mga kaigsuon. Praise God. Ngayon sa diin, mga kaigsuonan, ay kamubuton sa Diyos. Nga sa diin, mga hatagtan, mga pagdahin, mga pagpasalamat, ngadto sa Ginoo, mga kaigsuonan. Dato ni mabasa, hallelujah, sa unang Thessalonica, ay versikulo 18, mga kaibigan, amen. Nasa diin, mga kaibigan, pasalamaton kita kanunan sa atong Diyos, mga kaibigan, o sa may atong madalatan, mga kaibigan, apan ang ato ang magalingon, kinahanglan mo pasalamatan nato sa Ginoo, mga kaibigan. Ang tao, kung yan kayo pasalamat sa pagbahay mo. Amen. Nature na sa tao, mga kaibigan, apan ang Bible nagsulti, mapasalamaton ka mo sa panahon. Amen. Hallelujah. O last, hallelujah, presenting your body as living sacrifice. Roma 12:1 ato sa verse 1. Memorize natin din pagkakaigsuunan. Amen. Kasi din ang atong kaugalingon lawas, atong din ihalad ngadto sa Ginoo. Buring halad dila sa mga pagsinta sa atong Ginoo, mga kaibigan. O maanong kamabuton sa Diyos, ni kamagtangan, mga kaibigan, na sa diyon, mga halad ka ngadto sa Ginoo, o kininghalala, mga kaibigan, mao niyang atong kaugalingon, atong dinalago sa balay sa Ginoo, aron atong inahalad ngadto kaniya, mga kaibigan, nagkaimutan, atong halad kaniya, mga kaibigan. Praise God. Hallelujah. Palapakan nato ang atong Diyos. Ang kamubuton po sa iyo. Amen. Gataw, dinig yung mga langit sa Ginoo. Praise the Lord. Ano ang tao, dinig mga langit sa Ginoo. Patod pa siya mga pulo. Salamat sa praise. Praise the Lord. Hallelujah. Iya usa ng tagabutan. Amen. Iya sa usang tagang butaan ng Isus. Babasa na
mga igsoon sa 2 Corinthians chapter 4. Hallelujah. Verse 4. Hallelujah. Nga ang yawa iyang pagabutaan ang mga katawan harong dili siya makakita sa himaya sa atong Ginoo mga igsoon. Pagpunta ang tao, pag wala'y bubuyo, di ginakalaga. Amen. Hallelujah. Mao na nga daghang mga Kristohano na dili makatuog sa simbahan, dili makatuog mga kaigsuonan sa pagkinabuhi matayo kaya naman gibutaan kini sa yawa ni ining kalibutada mga kaigsuonan kay ang yawa mo Diyos na ining kalibutada mga kaigsuon ug magpasapulong sa Diyos. Hallelujah. Durang Ches kapitulo 10 mga kaigsuonan ang yawa mga kaigsuonan aron sa pagpatay ug paglaglag sa tanan mga katawhan mga kaigsuon. Amen! Hallelujah! Palakpakan na po ang atong Diyos, mga kaigsuonan. Praise God! Hallelujah! Ngunit trabaho sa yawa, mga kaigsuonan. Amen! Hallelujah! Nasa impact yun o pangalaglagon, mga kaigsuonan, ang mga katawhan sa atong Ginoo, mga kaigsuonan. Apat salamat sa Diyos. Amen! Hallelujah! Sumala siyang nalasaan na sa tinang iyang mga kanakang kinatapunan tuloy sa iyong habiling na nubo, mga kaigsuonan. Amen! Iproteksyonan tagiya, mga kaigsuonan kami naman. Iyaman, mga katawhan, mga kaigsuonan. Amen. Ang tao, praise the Lord, hallelujah. Gusto sa tao, mga kaigsuonan, amen. Dili man po sa'yo, mga kaigsuonan, ka mahimutan na to. Amen. Dili man sa'yo. Amen. Dili sa'yo, mga kaigsuonan, ka maka-abroad na. Dili po sa'yo, mga kaigsuonan, ato mga kabataan, mahimong profesional, mga kaigsuonan, mahimong pulo sa Diyos. O gusto po sa tao, mga kaigsuonan, kaya panimalay, magmaling tayo diha sa iyang kinabuhi, mga kaigsuonan. Praise God! Kung abin ninyo, mga kaigsuonan, ang mga tao, kanumoni, amen. Na gusto nga mo, dato pag-ayo, dili man sa'yo. Praise God! Kasadiin mo, upload, mga kaigsuonan, haron kasadiin, mga kaigsuonan, magalingkawas sa kalisod, mga kaigsuonan. Nagingkamon pag-eskwela, mga kaigsuonan, para mulampos, mga kaigsuonan, dili, mga sa'yo, mga kaigsuonan. Praise God! Yan po sa'yo, mga kaigsuonan, na makabatong taong nindot ka malayo, mga kaigsuonan. Hallelujah! Apan ang sagot na lang mga kaigsuonan, kung imo na makalimtan ang atong magbubuhat, mga kaigsuonan. Amen! Hallelujah! Nasa doon, mga kaigsuonan, imo na i-focus at talang bubay ang panahon nimo, mga kaigsuonan, sa mga buntahan ng kalibutan na, mga kaigsuonan. Ang Bible nagsulti, mga kaigsuonan. Amen. Unsa may kapuslanan. Amen. Unsa may kapuslanan sa ta. Maadto niya ang tibuok kalibutan ang pagkalaglagan sa ilang kalag, mga kaigsuonan. Praise the Lord. Hallelujah. Apan ang Diyos, mga kaigsuonan, pag sadya na maghilitaw na parang musunod ka sa mga pulong, mga kaigsuonan, namapit pa niya sa mga pulong, mga kaigsuonan, siya magapauswag ka natin, mga kaigsuonan, bisan asa tagadapit, mga kaigsuonan, naamat pa sa bukid, mga kaigsuonan, mga nabuhian, apat kung sugo na ito ang pulong sa Diyos, mga kaigsuonan, siya magapanalangin ka na ito, siya magapauswag ka na ito, mga kaigsuonan. Amen. Praise God. Si Solomon nagsulti, ang tanang buta, kakawagan laban. Amen. Hallelujah. Aba, usa ka maayong buta, mga kaigsuonan, nga kung muna man tayo panahudon sa Ginoo, dili sa atong kaugalingon kabubuton, dili sa atong kaugalingon na katulungan, dili sa atong kaugalingon na ito nakagustuhan, apan unta, mga kaigsuonan, kabubuton kini sa Dios, kung sa may atong ipanghayo sa Ginoo, ina ang Ginoo, igsuon, hallelujah. Lord, kang imo kabubuton, Ginoo, kini atong ipanghayo, Ginoo, na ikaw ang mahimaya, na inyong tanan. Jesus Christ, sa iyo tao mo. Amen. Lumaliban siya. Amen. Gabagol pa niya, Ginoo, kung pwede, ipasaylo kining kupa. Kaya nakita niya mga kaigsuonan, hallelujah,
ang iyang pag-antos sa tawhunon mga kaigsunan, apan mato pa niya. Ibili sa akong kabubuton, Ginoo. Apan sa imo kabubuton ang matuman Ginoo. Hallelujah. Katulungan lang tayong pangalan sa Diyos. Di sa itong kagalinong kagustuhan mga kaigsunan. Apan alalang ka natin mga palayo ka. Nasa private mga kaigsunan sa atong Ginoo. Nasa imong sa mahimala ang atong Ginoo mga kaigsunan. Yan yung ginapos natin na katawigan. Nasa imong kaigsunan mapamutan nato ang Diyos mga kaigsunan. Nasa imong bayan nato ang iyang pangalan mga kaigsunan. Palatakan nato ang naghahan ng mga tao na nagsugod o hindi ba diha sa kabubuton sa Ginoo pero wala na ka. Tapos sa Biblia, daghang babasa, daghang nagsugod nga naglataw din sa pagkamatao sa Ginoo pero wala na tapos. Asawa no. Si Dimas. Amen. Siguro nakailangan mo ng Diyos Kristo. Kamata pa sa talagang Diyos Kristo. Ikaw ba ito, Sir Jake? Napasal mo na po kasi Diyos Kristo. Sa Diyos Kristo, usa siya ka Christian. Maayong mag-aawit sa alay sa Diyos. O sa diha mga kaigsuonan. Amen. Nga migbiya siya. Praise the Lord. O miadto sa kalibutan o dito siya ipakita niya yung talent mga kaigsuonan o dito siya ilan o gitawag sa King of the Rock. Amen. Praise God. Hallelujah. Gitawag siya King of the Rock and praise the Lord. Sigap mga kaigsuonan. Amen. Apa na ipaluba mo before siya namatay. Amen. Iya pag-ampo mga kaigsuonan. Matod pa na Ginoo. Please show me a way. I'm tired and confused. And I need your help. Siya kikapag. O siya na kinahanglan sa tapat sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Kaya bisan na ano niya ang kalugayan sa kalibutan, apan wala siya katagbawan mga kaigsuonan kay naman nasay na niya nga katagbawan niya sa kalibutan mga kaigsuonan. Apan ang katagbawan na sa presensya sa Ginoo mga kaigsuonan. Di ang katagbawan mga kaigsuonan at kwarta mga kaigsuonan. Apan ang katagbawan mga kaigsuonan na sa presensya sa atong Ginoo. Amen. Dagang kwarta. Pero walang yawi pagkakal. Amen. Praise the Lord. Si Michael Jackson, mga-kaigsuonan, ilan. Praise the Lord. Sikat. Pero siya nagsulti, mga-kaigsuonan. Amen. Hallelujah. Nga sa liin, mga-kaigsuonan, sa billion-dollar siya. Praise God. Hallelujah. Apan, sa diha, nga padulog siya namatay. Amen. Iyan na hinumpungan ang iyang magbubuhat mga-kaigsuonan. Amen. Hallelujah. O mo sa gihapon wala siya pagkatagbaw mga kaigsuonan. Kaya naman, iyan na ang tulad sa kalibutan apan bilog yung kabubuton sa Diyos mga kaigsuonan. Kaya alam ka natin mga kaigsuonan, maaari man dunggalan ta sa kalibutan apan mahimatutan dunggalan dito sa langit mga kaigsuonan. Maaari man mailhan ta sa kalibutan mga kaigsuonan apan maalo sa mailhan ta sa atong Ginoo mga kaigsuonan. Kaya kung iyan para ninyo lumaman, apan ang atong Diyos na nag-aila ba yung suot? Pag-ingon sa Ginoo, may sila ba yung suot? May-ingon sila, Ginoo, Matthew City, 21, hantod sa 24. May-claim sila, Ginoo, imo ba yung mga anak mo? Pinaagis imong pagalan, Ginoo, amen?
manod pa sa Ginoo o wala ko kailan ninyo. Amen. Kiniibig ang buwan ang tao ko sa kayo pasigar ko sa ito. Kapag ko sa kabayo buta. Gabisan din na itong pasigar ko ang magaling. Kaya ang Diyos yun, maoy papataas nito pag-alis. Sama kang home, wala siya i-present siya ito, galingon siya pagkamatanon. Apan siya i-present sa Ginoo. Hallelujah, ang Ginoo na Ginoo sa tanas, nakita pa din ang atong anak. Si Job sa katawang matawang, amen. Pag ang Diyos na mag-declare na matawang, malagay sunan, amen. Ang Diyos mo ay nagapahingo, hindi malagay sunan. Mo ay nagabuhat, hindi malagay sunan, o giproteksyonan siya. Kaya nga naman, sinakita sa Ginoo, malagay sunan, at pag kinabuhin niyo, biya sa pagkamatawang. Ay, mga yung tama ng teso na pinilikalubog sa akin. Kaya isuon ulit sa iyo, mo ang peso na. Pero siguraduha, kakalubog sa akin. Siguraduha, pag-eksuunan, amen, sa inyong desisyon. Amen, hallelujah, kamahal-mahal ang atong Ginoo. Praise the Lord, kaya mato pa sa mga kulong, mga kaisunan, pag magmatulog, along, taniya, mga kaisunan, bisag asa kaganapit, Diyos siya sa sudan, Diyos siya sa lungsod, mga kaisunan, Diyos, pag-usap siya sa kanukiran, na mga mga panalangin ka nato, mga kaisunan, basta pumahalin nato, ang kamabukod sa Ginoo, mga kaisunan. Ano na ino, Solomon, gagagawangan ang talaga ng sa kalibutan. Kaya nakita nila, gagagawangan sa kalibutan. Pagaliyan natin. Amen. Magabutang sa kalibutan. Pagaliyan natin. Apat yun na ito na, gagawa, labapunan. Gagawa mo dala nato, nato sa tubangan sa Diyos. At Diyos, pagkatinawag sa Diyos. Amen. Kininato, gitawag sa Diyos. Gitawag ka sa Ginoo, hallelujah, na mag-alagan kami. Gitawag ka sa Ginoo, na mag-kaisulugan, hallelujah, na sa diin ang Diyos na o mag-atibang ka natin, na mag-kaisulugan, na maging lahat ang kanunod sa tulong sa Diyos, na mag-kaisulugan, na sa diin sa atong nagalingong pagpulutan, ang pagpulutan sa Diyos at tanan, na mag-kaisulugan, amen, na sa diin mahimayan nato, ang atong Ginoo, mag-kaisulugan, na sa diin mo paghalong na, sa atong pag-alangin sa Ginoo. Dili parehas sa asawa ni Lord. Dili parehas ng tigos para na-eksonan. Hallelujah. Apan mo panalangin ta sa Ginoo. Napisan sa atong ang sitwasyon. Atong naupag ng Diyos mo mga takto sa atong pagpalinahanglan. Mo mga-ayos sa atong mga balantiyan. Nasabay nato ang Diyos na mamuhat ang anihanan nato para na-eksonan. Na nag-asulpan sa talaga nato mga pagpalinahanglan. Mga-alingong mga-eksonan. Doon na magaling ipag-ayos sa Ginoo. Praise the Lord. Doon na magaling itinguha mga kaigsuon. Gusto din mo ba? Praise the Lord. Dili sa iyo mga kaigsuon. Kung kinikibang itinguha, kabubutong sa Ginoo. Praise the Lord. Kung panalangin ang sa Ginoo, mahibayan ang atong Diyos. Amen. Kung panalaginan ka sa Ginoo, mahibayan ang Ginoo sa atong Ginoo. Kung panalaginan ka, magsiriyan, apan dili, mahibayan ang Diyos. Dili na ang tungkol sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Kung mauswan na tama ng nagsuunan, amen. Apang magkabugnaw ang imong pag-alagad sa Ginoo, dili na kamubukod sa Ginoo. Kung sa di kita gatag maayong trabaho para na isuunan, apang mga pahimanayo, di mong gikan sa gugma sa Diyos, dili na ako na kamubukod sa Ginoo. Kung mga trabaho, hallelujah, hindi Ginoo, kaya trabaho na may bayan na Ginoo. Kaya trabaho, Ginoo, hallelujah, kaya ibig kamubukod, Ginoo. Kung mamayayot ang trabaho sa Ginoo, amen, hallelujah, kaya may bayan, Ginoo, kaya sa atong ginamit, o sa matagulambong sa Diyos, matatandang ka, kaya nagsunan, manahon sa panindahon, amen, mahalang dito ang ibig kawalingan at pamangan sa Diyos. Dili sa iyo kung makabatod tao sa kanya.
Kaganang sakyanan niya ay sa Diyos, mga kaigsunan, imo panagabito mo siya diya sa nabulakon sa Ginoo. Dili sa iyo ka maprofesional ta, kasi di manahagin ta sa Ginoo, panalagin niya ako na may bumulampos. Apan kung nag-imong pagka-profesional o makapalalo mo, tumagal sa Ginoo, dili na mo ikabalukon sa Diyos. Amen! Dili na mo ikabalukon sa Diyos. Kaya ang kababukon sa tao, imong pagpapalag siya kabalunan mga kaigsunan. Ang kabang tao, mga kaigsunan, gusto na mag-enjoy sa kalabutanan mga kaigsunan. Dili na mo kababukon sa Ginoo mga kaigsunan. Apan ang kababukon sa Ginoo, amen. Mahino ka nga profesional, pagkapanalaginan ka sa Ginoo. Huwag na maghamit ka sa kalatol sa Ginoo. Nasabihin sa kalatol sa Diyos, kahimala ang Ginoo sa ating kinabuhi. Nasabihin, ay ako kagalingon, mga aparatalan ako bagan sa Diyos na ay kamutan sa Ginoo na sa nag-iyang kabubukan mag-isyon. Sa kaulo ni Jesus Christ, ibalikan siya. Apasariya, mga kaigsunan, ganun siya, sa inyong kabubukan. Amen. Ang yawa nagkatawa. Ganun siya pindin. Pero wag siya kahibal magyawa. Amen. Nasa kamatayon sa tawbuno ni Jesus Christ, nagdala o kalawasan ka na ito ng Kristo. Usahay din natin masakan ang problema, ang mga pagsulay sa ating kinabuhi. Hindi. Sa hindi na ito masakan. Kakanan ang problema o mga pagsulay sa kinabuhi. Noon ay nang mahatod ka na ito na magabutunta sa akong Ginoo. Amen. Nakamatugod ba mo mga igsuon? Kanang bitaw pananaginan ta sa Ginoo. Kadang ako ang sudlanan o bukas puno. Ang rain puno o sulod mga igsuon. Ang imong chikas tagag sulod. Nakamatugod ba mo na halos katang magalimod sa pag-ampo sa Ginoo. Amen. Amen. Usahay. Pag muna tayo balatihan, dili na ta. Kung ako sa Ginoo, mula ko na lang taong hospital, hindi mo na sa iyo, mga next-on. Pero asa na magiging ang pagpog na kabangan sa Ginoo. Usahay, mga next-on na. Nakabatikon ba po, mga next-on? Ganun na likod ka, gumikan sa pagsulay, gagapon sa iyong kinabuhi. Dapat muna pagsulay, imong iputuan, imong tuhon at tumangan sa Ginoo. Kung gunawan ka sa Ginoo, bingon ka lahat na bahagi ko, Ginoo. Kung sa imong pagluhon, kaya kang suhunan, kung hindi nakapaluhon ka dito sa Ginoo, kung hindi nakapalikod ka dito, kaya kang suhunan, hunan, hallelujah, nasantod ka ron, kaya kang suhun, hana-hana, nakapindog ka tumangan sa Ginoo, nag-alagod lapot ka sa Ginoo. Usahay ko sa mga kaigsunan, ganita mo aking pagsunan. Usahay mga kaigsunan, diligtan gusto mga kaigsunan, na mo aking mga kalisod sa kinabuhi, at ang titulo din sa Ginoo, harong mahimala ang Diyos sa ato kinabuhi, nasa libo noon, tagadiya, mga kaigsunan, wala mo kay balo sa mga kasing-kasing karon, wala mo kay balo sa mga panginahaglan karon, mga kaigsunan, hapalapero sa Diyos, hallelujah. Nagapahimundot ka nato, mga kaigsunan, hallelujah, na kung doon naman ang pagsulay sa kinabuhi, doon ay katuluan ng Diyos, harong mahimaya ang Diyos sa ibang kinabuhi, mga kaigsunan. Ang malikod ka sa magalakad sa Ginoo. Amen. Amen. Hallelujah. Pagkakawalan ko. Yun ay kapriwan ng Diyos. Hallelujah. Ubang-ibang masay ng Diyos. Provider siya mga kaigsunan. Sa mag-awat niya. Pamatagod mga kaigsunan. Mga kaigsunan. Dili ba sa'yo ka na tayo pakayon? Kapag ka nagkabubutong sa iyo. Nalagaw ta. Na ka nagkabubutong sa Diyos. Mga kaigsunan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tanaputang atong manasipo. Nagiging tanaputang sa Ginoo. Isang bitan sa Diyos.
Hallelujah, sumala sa puno sa Ginoo, sa kinusundan ng atensyon. Kailhang Diyos sa kanabino ang nalalapit. Amen. Sa liyan Diyos sa kanabino, ilabunin. Amen. Ayaw sa lumiyang ilong ka ng limit na atensyon. Amen. Nasa amen, so may bala ang Diyos sa kanabino. Sa asa ng kahit na atensyon, na abang pangayon sa Ginoo, na ang Diyos may bala. Atong tinabunin. In the name of Jesus. Kailangan naman ako yan. Magkapalayo Pinoy sa presensya sa Ginoo. Kaya nga atong katamutin, hallelujah, kaya ako ang sundod. Amen. Magkapalayo kini kanino sa inyong Diyos na nagsunod. At akong katamutin sa Ginoo, hallelujah, kaya akong sundod. Kung nakinig ka na lain sa nagkamusapan natin na nagsunod, kung kinimanalimod ka natin sa ating panalanan sa Ginoo, kung kinimanalimod ka natin, kamahalo ang Diyos sa ating kinabuhi. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa talagang kasantaran na nag-aksyon, ako nag-akoy, nag-aksyon, na ang Diyos na nag-aksyon sa iyo, kasantasan ka rin, na sa niyong nag-aksyon, ang Diyos, hallelujah, nag-awalin, hallelujah, sa iyo, kasantasan ka rin, nag-aksyon, na sa niyong nag-aksyon, ang Diyos, na sa ating sinabuhi. Sa iyong Diyos, hallelujah. In the name of Jesus, sa pinapagalan sa Ginoo, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, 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 hallelujah, hallelujah. Ako'y hallelujah, hallelujah, ako sa Ginoo. Ako'y hallelujah, magpasalamat para maglahan sa Ginoo. At sa mga ako na rin nagarapat na sila lahat. Ang Diyos, ako'y manumanula, na magpasalamat. In the name of Jesus, in the name of hallelujah, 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 hallelujah. Piling sa amin na nalingay, tabubukod. Apa, tabubukod sa Diyos, anak ko. Hallelujah, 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 hallelujah. Dahil sa itong kagalingon, hallelujah, kaganahan. Apa, Pinoy, hallelujah, inikat sa lakang sa Diyos. Hallelujah, Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, hallelujah to Jesus. Jesus, Jesus, hallelujah to Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Sa pagpupulong mo, mamasal ko na ako, ikaw